Paningkamutan sa Task Force Davao nga dili maapektuhan ang dagan sa trapiko sa ipahigayon nga ikalimang nga citywide Culture of Security Simulation Exercise kun SIMEX karong adlong Sabado, Marso 26, 2022. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Colonel Darren Comia, ang commander sa Task Force Davao, gibutyag niini nga nakigalayo na sila sa City Transport and Traffic Management Office kun CTTMO paun sa maplastar ang sistema sa dagan sa trapiko atol sa aktibidad nga kabahin sa Executive Order kun EO number 62 Series of 2021 o an order adopting the Integrated Response on Terrorism Plan. Gipangayo usab ni Comia ang kooperasyon sa Davaoenos alang sa aktibidad nga makatabang batok sa hulga sa terorismo. The CTTMO had assured us that there will be still a smooth flow ng traffic doon sa Turil side, Turil area. Kung adunay mga pangutana mahitungod sa SIMEX, mamahimong mo contact sa musunod nga mga numero. Sa Task Force Davao hotline sa 0999-227-1111, 0917-131-4333 ug sa 224-0911. Mamahimo usab nga mo contact sa numero sa Public Safety and Security Command Center sa 295-3636 or dial 911. Pwede usab sa Davao City Police Office kun DCPO number sa 0916-659-2576 or sa 224-1313. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.